ang niintra sa rally, wa bayri na ilad sa 1K. Sila kuno kipasaligan 1K utob sa muuban. Oh yeah, medyo daghan gyud ang nidapig tungod sa ilang pasalig. Gusto sa mga nanagrally impeach si Sara Duterte. Unya daghan ang nagbagulbul paghuman sa rally, naningil sa 1K kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan nga sila hatagan, usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban, ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally, dailad sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi. Unya daghan ang nagbagulbul paghuman sa rally, naningil sa 1K kay sila napudol. Daghan ang gipasaligan nga sila hatagan, usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban, ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally, dailad sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi. Wow, wa bayri ang niintra sa rally, dailad sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi.